Mga kapuso, nakaapekto karon ang shear line ug ang ginabantayang low pressure area nga mao ang kanhi bagyong Kabayan nga mao'y nagpaulan sa dakong bahin sa nasod. Apektado sa monduha ka weather system ang Zamboanga Peninsula, Barm, Western Visayas, Mimaropa Region, Calabarzon, Bicol ug probinsya sa Aurora sumala sa pag-asa. Ulahing namatikdan ng LPA sa 185 km south sa Puerto Princesa City, Palawan. Ubos gihapon ang tsansa nga subli kining mahimong bagyo. Gawas sa LPA ug shear line, padayon sab nga nasinati ang hanging amihan sa Northern ug Central Luzon. Base sa rainfall forecast sa Metro Weather, lauman gihapon ang pag-ulan karong adlaw sa Zamboanga Peninsula, Barm, Northern Mindanao ug Soxargen. Posible ang heavy to intense rain sa pipila ka lugar nga maghatod og pagbaha ug landslide. Samtang maayo ang dagan sa panahon karong adlaw sa dakong bahin sa Caraga ug Davao Region.